Sa sig Boy ito, usa na mo imong pang-istorya. i-clear sa Usa na pa nga. unsa ka Na. Ano siya na? i-clear sa Istorya nimo sa nang recruit og mga taga-tao ba padung ako bukid. Ayaw pag-ana. Ayaw pag-iana. Isa pa rin skincare. Saan gamit sa mga hong buffet? Parang ano na to, malikayan. Saan man ang perla Naggamit-gamit lagi ka ng mga tarong na may Oscar no perla daw lami daw na ang perla kay makaputi sa di ba makaputi kuan imong ngipon rin ni puti. makaputi ang labada di ba perla Oo. Iala ko inahanday mo lami daw sa nawong Di man nalabunon imong nawong. Ano ka naman imong gamiton bulo? lami ganit daw sa nawong no mo na skincare Ano ako ngipon rin ni puti nimo imong nawong nga buti kay naw. Ito talaga kutong kindi. Mo style ro. Drag queen ako ha. Ito nga bantay karon. Asa ba Sising. Ano naman po na sisi? Nanguliksyon og mga tao. Yo ibalik niya sa Nang-invite ang mga tao kay dalaon din sa bukid o sa tuig niya iya do. patrabahoon. Amot lang ko si drama niya mo kay Ano dagan may king ana ro. saba ka uy Ana sure sila. na Mangtas ka ay Kita ka to sa Digos, nangangolekta siya mga tao gipabaligag balot. Ang ending wala gibayran og saba ka di lang saba sising pag ka, baho kay mong saba baho. Iya dito sa bukid. ako pa nimo dili man siya dapat maging anak kay kinuod ko bawal magud na no kuan Bawal, human ano mahiya na, human trafficking. Oh kana si trafficking na di. Oo, masaya sakyanan. dili si mo sure sa na Sure lagi. Siya sabi nang sure na. Ako jud kuno susi ko Legit man kaya na. tinuod na siya Masuno pa inyong balay lagi. Ano, Ate. legit. wala may nagbalay Wa sa ka. nag-boarding house ako Si anak jud na. Wala yan ang puti yung mga Kalaon niya sa bukid kay murag amot modus magud na nila karon. katunang kuan ba katunang kuan mo basta kato igo dayon mo Si Ojo na. Alam mo. Balik ako kay mandang Shopee sa balay. Tinuod jud kaya na Megs. ay day di mo pitipiti pato day kay kachismoso po daw Gani. Mga 80% bay ato dili tinuod 20% rin tinuod. nakabalo bay ako ng salumi day Budi jud ana. may lang mo gasto Pero ikaw si di ka na nabasig na record ka ni ising wala ko. wala uy Wala jud. Ato mo nagbukid man nabaho. wala mo kong gignan niya Ha? wala ko Wala di ay. Sing uy Unsa man? ni nanulong si Salome nag-istorya mi dito day istorya mi doa Naunsa gani? nag-istorya gani mi no Usa gi istoryahan? nag-istorya mi ni kita kong tambok na ba Si Minda? si Minda nag-istorya mi no about love life about skincare tapos niya abot man ni Unsa? itong bungason ba Sa Lume. Salome Ano man? ni Adtol siya tay tungod daw ikaw daw nang recruit daw ka day Nang recruit og nang recruit pa ato daw bukid ano sa bukid mong recruit ba yun nang recruit wala ko gi-recruit. na kasi giingon mang chop daw ka day chop chop daw yung giingon Wala jud kay mga gipang recruit. Ako recruiter. plus unsa pa ina ko Unsa ka man? ina gali ko no Unsa gani? ang ina gali ko na unsay Unsa pa gipang istorya nila? naapa daw Na unsa? ikaw daw si pangalan senior Senior. Asa nang naabot ni istorya nga naabot mo ko senior kasi ising man ko. senior daw ka day Asa nga senior? senior basta senior Senior lapad something like that o senior citizen? Kisa nga senior na. ambot taga Di bukid na daw pwede kay ako. mag-recruit daw kang mga tao Wala ko nag-recruit. mag-recruit na kang mga tao Asa na sila ron be? Asa na sila kay na? kasi Antonio Na, grabe pa pagkao na sa kuha. ayo pa pag inana pang recruit ang Wala recruit ko na god pa ato Japan ngano sa bukid diming adto mga tao unsa na sa bukid Uban ako be kay pasabton na ko sila. Uban ako dito. Ayaw Asa nila dapat? Uban ako na dapat dito na dito Uban ako tara, uban ko. adto ayo Uban ko. ayo ignahan ako Uban ko. Uban ko tara. ayo igno na ako Dili ingon, uban ko tara. sure sa doon Tara lagi. Sos, tara umani lang ko. Uban ko. uy Pamangda oy mura magkag. Si Kuan ba feel na ko ba na lang ko na feel ha. Katugay pangit na kauban ako ganina. Uy, Ni dagan ba lagi mo na ako na feel. Magpakaulaw ka na nila. i-clear sa sig Boy ito, usa na mo imong pang-istorya. i-clear sa Usa na pa nga. Unsa ka? Na. Ano siya na? i-clear sa Istorya nimo sa nang recruit og mga taga-tao ba padung ako bukid. Ayaw pag-ana. Ayaw pag-iana. Wala ko nang hinahimo. Ano defensive kick ka?
Oh, mo may istorya ani. Oh, dili ako Ha? istorya. Giyanggan pa ko ni mong senior citizen. Dili ka senior, di ba? Naglinya makato sa senior gani. Sama. Umaw gani pero ayaw ko ihimo ang istorya nga mga tao akong ginapadto sa bukid. Ayo pag-ana. Ano nga nang story lahi mo nang gipasabot. Anak ko nang Imo, recruit kag mo- mga tao kitagaan nimo mga benepisyo. Tinuod man na. Ang Oh. mga tao diri gipaadto ako sa bukid kay naa may mga yuta dito nga wala igabit. Akong ipanghatag kay ako gipamana to sa akong lolo. Ah, kuyawa. Dili na mga recruit. Kuyawan yung mga tao yan nagkaroon nagkabuang malay ka pangitag boarding house lagi para mapuyan niya ipanghatan yung mga yuta dito. Ako na yung nadunit na tanan dito gani. Chara na ha, chara ka. Ilaron din mo na ayaw big view hatag. Kana mga tao dito imura ng patrabaho dito free. Wa mi gipanganak og gapon di mi buang. Si panganak may dugay na. Wala man pinugsaday kung dili mo muuban dito, dili kamera dito. Oh, Di dito mo din ka. muuban. Makagaba ng Ayaw lang may chismis ninyo diri nga unsa ang mga binuhatan dito kay ang mga binuhatan namo dito maayo. Maayo si maayo. Mo ni tinuod nga maayo yung pamatasan. Kapag ka panulong pag kabalo sa tabo, wa pa kabalo sa Wala istorya. na tabo. Oh. Ang dara ta istorya. Ikaw? Dara ta istorya. Ikaw ang Ba nang ingon ka kung ganina? sa pangit imong batasan mo pag pangit imong naw. Kana lang. How kay kano? Mas pangit ka Ikaw dali. ikaw Kana mo daw. Ikaw ba dyan ang kanaong ni Kuan? Te? Sa? Mulawin? Mulawin. Ay mo nang ayaw kong kuan na. Ayaw Ang ko- pagrekruta mo dito, manggipong ipanla dito kay kabalo ko. Ayaw ko tuluwa kay wa ko'y utang nimo una sa tan. Nag-strive pagka mura jud kag walu-walo sa dagat simbak mo. Ay bagay sila, walu-walo. Kana. Tambasakan. Ay dili di ay Nga kanimo kauban nimo, unsa man na? tubol. Dili mo na kuntahon. Umagi ko. Da. Tubol daw ka Next time dali. kay ha kami mag-recruit din minaayo. Kung dili mo Sis! kuban, ayaw mo kuban. Ay may ilara na inyong koy kay kabalo may mga unsa mo. Unsa man daw mi? Oo. Ala, ay bantog na dalon yung bukid. Kabalo mi, di ba? Katuni sa salida, katong kaunon nila ilang manarik. Ayaw mo pag just beauty. Hala. Masipag, taawa ko pag gani ka involved mura na kag simbak Kaunon mo. nila ilang mga bisita. Nagputi-puti pa nag-brown pa kabuk mura ka si Cyrax simbak. Di na sila mo, di ni sila mo unay silingan, mong di ta nila kaunon. Di pa sa kakaon mo kay mantikaon di ka. Di pa sa manang mga tambok. Sa badis. Dili yo, di mi ganahan po dag na. O di ba? Asong mo to, di ba? Kabalo mi. Sure mo di Oh, nga. Oh, unsa man uban mo dili kay diretso na mi dito. Oh. Uy, pagkuyo ko mga pare-pare mga naong tanan. Sige, kanit man na ko istorya ha. Kana inyo Sige, puyan naguna. kanang puyan dia. Kung kag kanan. Wala mo dira. Ayo, uy. Wala mo dira. Dugay namin ang hawa di ha. Ano di mawala mo dira? Mamahin ni. Wala mo dira? Ano mawa Ha? Dimuliso na kay di na inyo ha. Demolition sa Kaya usa man, uban ka dili kay dito, pre dito ang yuta. Bagay sila tatawa. Dali. Gusto mong patakdan Na. ko ninyo. Dili lagi. Dili ang takot. Di lagi. Dili. Ayaw. Dili na. Okay lang man kay Dimuliso na yun dira. Sige. Nangawi siya sa mua. Oh, uban ka dili kay last file na pasayloon ka na mo. Bukan ko pero ibilin ni. Dili. Ayo uban na. Kinangaway ka sa mua. Tanawa imong naon niya. Ito may nauni sinyo.